everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni Hapustang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Pareha sila si nanay ni Biha. Magpabugnaw na lang ko ini. Tigalig to na sabto si Adil sa kwarto o mitupad na sab sa paghigla ni Inday. Ay. Usahay di din ako tuyoon. Pero magkasag-usaw na ako na, Mila. Siya gipakitang lihok karon ni Adil. Ingon og sa hinahinay nga nahug ang akong pagbati nga to niya. Nakita ko ang imong kaugalingon nga to sa laing binuhat ka. O pasaylo ako. Tingalig, dili ko na unya kabarugan pa ang gibuhian ako mga puong. Nga bugtong ikaw lang ang ako balon. Hangtod na sa kong lubganan. Pasaylo ako, Mila. Pero isaad ko nga dili ti kakalimtan mahal ko. Hangtod sa hangtod nga handumang ti ka o magpabiling malagya sa pikas nga bahin sa kong kasing-kasing. Niya, nagkasukad ako. Pabugnaon ko lasabdaan ning kang Inday aron nga makasnack siya nining lugaw. At doon ko na si Adel sa kwarto aron nga makatilaw si Nini samtang wa pa makamata si Inday Filipa. Ingon man, mapakaon na mo si Nang Masing kung nagbata na. Adel? Huwag hindi ko masayop. Iyasa sa kwarto o gitaparan sa paghigda ang akong anak. Gipahigda niya kini sa iyang bukton. O gipaatubang ang naong sa bata diya niya. Adel. Sige na. Ang kunon ko na. Midaog ka na sa pagkuha sa akong atensyon. Nahinanog pa siya. Ugwa makabantay sa akong maghikap siyang naong. Oh, adoon ko lang na si Nang Masing sa pikas kwarto. Dito sa kwarto ni Nanay Mirna. Tingalig nagmata na siya. Ako na siya pagkanon og lugaw. Nang Masing? Wa siya din sa katri ni Nanay Mirna. May biya siya. Oh, may mikupot sa kuntiin. Nang? Nang? Ngano na ka diya sa ilawom sa katri? Gawas diya nang. May gida ko nga lugaw para nimo. Dali, kan ani. May isulti ako. Dali, duko. Dali. Ha? Ano siya lang? Dali dayon, samtang wala pa siya. Ha? Kinsa? Ang imuhang asawa, si Mila. Nang, dugay nang wa nang akong asawa. Nalimot ka? Ni siya. Anaa siya. May balik siya. Nang Masing, dali na. Kagutom ra na nang. Gawas na diha. Sige na. May sikreto ako isulti kanima. Nang. Wala na ako magkinahanglan sa ilahang kwarta. Musulti na ako sa tinuod. Dili na ako kaya dong. Musulti na yun ako sa tinuod. Ano na? Nasayod ako kung si kinsa ang nagapatay ni Mila. Nang, ayaw pag kumidyag sa maayo.
Mabatian ka niya. Hinaya lang ang ibuhang tingog. Katingalig, makita na usap ako niya din eh. Dili na ko kaya ang kahadlok. Mura na akong mabuwag sa kahadlok. Masing, Musulti na ako ni mo sa tinuod hang. O ginaot nga, hunungan na ako ni Mila. Hinaot nga mapasaylo na ako niya sa pagtakom ko sa kumbaba. Masing, masing. Si Senyorita. Si Senyorita. Tunap. May mga tunap ka nagapaingon din eh. Masing, ipadayon una ang buot nimo isulti lang. Diri una tanaw sa kumang mata. Ipadayon lang. Si Senyorito Stanley. Siya nagapatayong nagalugo si Inday Mila. Kinunsa nimo pagkasayo? Tinuod ba kini magsulti ka ron? Si Usting dong. Makasulti si Usting kanimo ni Ana. Kay sila ang nagauban itong higayuna sa pagsaka dinhi sa inyong hagbalay. Igawas ka na da sila sa katre. Nang Masing, magsulti tagtaro. Usa ka na kong revelasyon ka ng imong gisulti karon. Gusto ko maklaro kini tanan. Tinuod pa ang imong gisulti? Papapapapasalo ako nga karon lamang ako magkamatunog kaisog sa pagsulti nimo sa matuod. Felipe, nagapadala ko sa silaw sa kwarta. Pasilo ako. Og ni ano sab siya. Pasilo ako, Inday Mila. Pasilo ako. Unongin ay taon ako. Maluoy ka na ako. Unongin ako. May pamilya ako nagapaabot. Nang Masing, nang, ayaw na pagdaganang. Ayaw sa pagbiya nang. Nang Masing, ayaw sa pagpalayo. Ayaw ka balaka. Oh. Dili na siya makapalayo. Dili na siya makapauli pa sa iyang pamilya. Adel? Wa pa ba maayo? Bida nang anong niya akong motor nga kondisyon pa mga takini kanina. Kalitro mo na siya nang. Gituyo niya. Ha? Gituyo na ko. Ala na nga. Kitsa may mutuyo guba niya akong motor oy. Nga ako ang taon ni ko galingon niya. Ako'y maguba sa akong motor. Maurubin taon niya akong panginabuhian ang. Siya ang nagbuhat ni ini. Dili siya buot nga maabot kita sa simbahan. Iya kita gipugngan sa atong katuyuan. Murag wa mo ko kasabot ni mong gipanulti nang da. Unsa day na nang? Bibo para ko og laing motor. Ha? Kung may mulabay parahon ako, kay nagdagan ang oras, kinahanglan makaabot ako sa simbahan. Asam ka makikita laing motor din nang shortcut ng taon ta. Wan kay mo agi din eh. Kay tuyukon bini din eh. Kakauyan na guniya itong giagian nang. Kuli biya kay kung moagi ta din eh. Kay lisod nga matimingan nga mo palyarang makina. Para sini karon. Ha? Naguba ko makina. Nya imo kong biyahan din eh. Kay mangita kag laing motor nya imo kasakyan. Ayan na nang. Ay basi nagtuhok di ko madlok nang ha. Hadlok ka na bagay ko ng Mirnado. Nah! Wala lagi. Ikaw ginakaingon ni nang. Guba pa kong motor. Inya, wanan pag yun ta. Skang paita. Watay biyay nang ha. Oh, kay maglisod magyugkog. Ayaw niya akong motor nang. Tabangin lang kog tuod inibalik sa agi nang. Unsa? Unsay nahitabo? Nganong wa na ko'y makita. Nagsiga nga akong mata, pero wa na ko'y nakita, wa ko'y makita. Uy, may miabli na usap sa pultahan. Kikinsa na? Mila, ikaw na ba usap ka na? Ha? Dili ka na ba kapanghadlok na ko, day? Wa na ko'y makita, butan ako. Butan ako. Wa na ko'y kahadlugan pa. Uy, may mihuno nga tunob sa akong tungod. Wa ko mahadlok. Kay wa, magko'y makita. Adi, tada ka makita, Mila. Tinuod ba, Noy? Kinsa ka? Ay!
Nga kung samad na tando ka, kay kinsa ka, nga nung imo kong gikwilyohan, ha? Biis ay bangag sa ilong buhi ko. Tinuod ba ang isulti ni ng masing? Tinuod pa! Ana? Ayaw ko kuyo ka. Ayaw. Matayo ka kung utokin sa magaoy. Di ka ba maluoy sa kong kaimtang? Luoy na kay ko. Di na ko magkakita. Gusto na sa imong pagpakaroon ingnon. Di usting, sultihi ko tinuod. Si Senyorito Istang Liba ang naglugos o nagpatay sa kong asawa nga si Mila. Pilipi? Ikaw? Niya ka? Gusto ko masayod sa kamatuuran gikan mismo nimo. Nga gitudlo ni ng masing nga saksi sa pagpatay ni Stanley sa akong asawa. Tinuod ba ang gisulti? Tinuod ba? Kung muingon kong unsa pa'y kapuslanan, alang na ko. Wala ko'y kapuslanan. Dili na ko magkakita. Ug hangtod karon niya pagyapon sa ospital tungod ning akong mga samad. Tinuod gini ay. Tinuod gini ay. Mga wamoy kanuoy. Inyong kipatay ang akong asawa. Magbayad mo gini inyong kibuhat. Magbayad mo! Unsay mong buhaton, Pilipi? Unsay mong buhaton nga mas makapakurog pa sa kaunuran mo? Sa kahadlok? Sa paghamok sa imong asawa? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!